Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kinanausab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya nga itong idalit kaninyo nga sigurado nga makapato sa inyong mga mata. Mudagay-day dyan na inyong mga luha mo na nga pag-andam na mo og panyo daan. Sa itong mga kaigsunan diyan nga bago pa lang nga nakabisita sa itong channel, welcome and don't forget to subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bago na itong mga istorya. And also sa mga daan na to, i-check lang sa ninyo sa Katabi with Ate Gems. Katong ginasin nga mo pada sa ilang suwat, ang inyong buhaton, isend lang na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com or check the video description below sa email ad kung asan nyo ipada ang inyong istorya. Sa nangutana sa katong mga nag-comment nga nung nabalik-balik na to ang previous na to nga video, to na to siya issue, so we have to re-upload again. I-check na to kung usa issue ato niya or else basin mapagan pa nga to ang channel. Okay, so dito maglangay o ganiya na ang suwat nga itong pag-tagaan o kinabuhi diri lang sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe Stories, mga istorya sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, ang kinabuhi kay di gyud nato matag-an. Maski unsaon pa nato tutok sa pwede mahitabo sunod, di gihapon. Nasulti ko ni kay karon makatuon na gyud ko sa panultihon nga way pagbasol nga mauna. Naagyo di ay sa kauwahian. Tawagan lang ko sa pangan nga Esther. 27 anyos ang edad ug usa ka minyo na diri sa Italy. O sa di pa ko mopadayon kay shout out di ay sa atong mga Filipino communities nga naa diri, labi na sa mga Bisaya kay ni subscribe gyud sila nimo. Wa ko masayod kung guilt ba niya nga akong gibati or pagmahay, pero di na nako pa mabalik ang maong panahon. Sugdan ako ang istorya base sa akong nahinumduman og istorya na lang sad sa mga tao nga duol sa ako ang amahan, mga higala o mga paryente. Sa iyong bahin sa dekada 90, nagminyo ang akong ginikanan sa sitwasyon nga di pa gyud sila ready. Kini nga storya matud lang sa mga accounts sa mga tao nga witness sa kinabuhi sa ako ang amahan. Ang akong amahan kanhi barkadista ug anak lang sa ordinaryong mga tao. Driver lang iyang papa ug iyang mama usa ka plain housewife. Wa magdahom si Papa nga mahimamat niya nga akong inahan ug mamahimo niyang asawa kay nabilong ang akong mama sa taas nga sosyudad o taas nga kahimtang. Barkada to barkada ang ilang paghimamat kay nitong panahon na uso pagkaayo ang radyo. Dili radyo nga kanang istasyonan, kundi katong gitawag nila og walkie-talkie. Niabot ang panahon nga nagkakita sila sa usa sa ilahang gitawag og Grand Eyeball. Sa tanang mga frequencies daw, kay mauto ang tawag nila, mga modulators. Pila ra may istorya, nagkauyab sila si Papa o ang akong mama, pero way kasayuran ang ginikanan sa akong inahan nga niya tong panahona nag-eskwela pa sa ilado nga all-girls school diya sa Uptown. Uptown ang term nila ani. Kuyog-kuyog sila nga mag-afternoon disco sa una dito sa balls. Sa una og ambot unsay hitsura anak kay wa pamangko diha. Ug wala na sa diha pagbisita nako sa Cebu. Na mga panahon nga makit-an sa mga silingan ni Mama ang ilang grupo, pero wa ra sila magpakabana ni Papa. Kay gatuo ra siguro sila nga arangan ni pagkabutang kay ilado man kayo kauban sad nila ang mga anak ug mga adunahan diri sa Cebu. Di ka basta-basta makapalit og RDO o radyo sa unang panahon, Papa Joe. Hangtod nga nay nakatip sa akong mga apuhan nga may uyab si Mama. Nga di gani kuno graduado kay drop out sa college. Moto nga sunod na itabo, giatngan gyud daw sila si Papa og si Mama nga nagdate-date kaniadto. Ug sa kalit lang
gipakulata kuno si Papa sa mga tao sa ginikanan ni Mama. Ug pagkahuman og kulata ni duol kuno dayon ang mga ginikanan ni Mama Lorna ug ni duol si Papa June ug giingnan na sukad karon ha. Ayon na pagpaduol sa mong anak ha. Kung di ka gusto nga magsaulog ka sa imong birthday ika November 2. Matod pa sa amahan ni Mama o akong lolo ug isagbat pod ang akong lola nga ningon nga kangilngig gud nimong bata ka. Taas masaday kay kag ambisyon. Dungan sa pagbunlot niya ni Mama sakay sa ilahang auto. Way nahimo daw ang amahan. Matod pa niya sa iyahang mga barkada nga saksis panghitabo. Wasa daw sila kalaban ni Papa, ang mga barkada ni Papa kay naapaman daw ang mga tao sa ako mga apuhan unya pilar ba tay kusog nila niadtong panahona. Mga linghod pa ang mga pangidaron. Wa na lang mo palag si Papa sa pangitabo. Niuli nga huy-huy ang baga kay wa siya magdahom nga mao to'y mahitabo. Dawat na daw niya ang tanan. Kinsa raman sad siya nga pobre raman. Matod pa sa best friend ni Papa nga si Uncle Mark diyang iya kining gisaysay diri kanako. Ang wada man ni Papa nga niya ng pagkasunod gabi nikalit daw og tunga si Mama Lorna sa ilaha. Ug nihangyo nga adto lang usa puyo sa ilaha kay di na siya muuli kay gikulata siya sa iya mga ginikanan. Kay puwerti daw niyang hangyo nga tagaan ng daw og chance si Papa. Diya nakadesisyon sila nga mupalayo og adto sila sa balay sa akong apuhan sa layong bahin sa Sugbo. Tuod man nakalarga gid sila. Og dito ang sinugdanan silang kinabuhing minyo. Si Papa may background sa kalisod pero si Mama wala. Mao nga halos tanang bulaton sa balay si Papa ang mubuhat human niya sa iyang trabaho sa merkado isip usa ka kargador. Niabot ang tuig nga wa na sila balita sa syudad kundi nagpuyo ang ilang mga ginikanan. Paspas nilabay ang panahon ug gipahimugso ko. Ug may na lang kay normal raman tanan ug minus ra ang nagasto nila. Nisamot daw kakugi si Papa sa iyang trabaho kay inigpahuway og mga adlaw isip budigiro kay manabang pa kini og pananggi kung maatlan nga naay mag-harvest og mais dito daw sa ila. Tulin nga nilabay ang panahon 5 anyos nako ug karon lang nako mahinumduman ang mga tinagsip nga mga memories ug unsa ko kapinangga ni Papa. Mo pop up na sa kunahuna katong panahon nga iangkas ko niya sa iyang bisikleta o magtuyok-tuyok mi sa lugar. Pinalitan jud ko niya og candy mao nga nahinumdum jud ko. Sayo kay o nahinumdum jud ko nga sayo kay ko nga namangag sa una tungod sa pagsigi kaon og candy. Matod pa sa mga uyuan nako ug mga iyaan nga pinangga kayo ko ni Papa nga bahala na lang ug wa siya makaon basta mapalitan lang ko niya ug si Mama ug sudan. Si Mama sa nitong panahon na kay nakatuna sa kinabuhing pobre. In fact, nagbuhat sila ni Papa og gamay nga sari-sari store. Mayo na unta daw ang among pagpuyo dihang usa ka adlaw kalit nga nitunga ang mga ginikanan ni Mama sa probinsya. Og giatol gud niya. Og giatol nila nga wa diha ang akong Papa kay nagtrabaho sa merkado. Distansya man gud ang kalayon sa merkado ug gibalayan ni Mama ug Papa. Mga 3 ka kilometro kapin ang gilayon ug bisikletaon lang ni Papa. Matod pa sa mga paryente ni Papa nga nakalitan na lang daw sila tanan sa pag-abot sa sakyanan sa akong mga apuhan. Kay talagsar daw mga makasud ang mga sakyanan dito sa mong lugar kay wa masikaliwat og arangan o dato dito. Matod pa nila nga gipugos daw pagpatug-an ang ginikanan ni Papa sa ilang naimutangan. Kay kundi daw pasakaan nila og kaso si Papa nga kidnapping. Pero niyatong una gibaliwala lang daw nila sa mga ginikanan ni Papa. Hangtod nga nibahad na gyud ang mga ginikanan ni Mama nga kundi sila mutugan kay buhaton nila tanan nga mahimo nila nga matutulan nila ang naimutangan sa ilahang anak ug kanang higayuna di lang kulata o niya ang mahiaguman sa kong Papa kundi iya nagyong kinabuhi. Way nahimo ang ako mga apuhan
Di sa pagtug-an na lang yun sa tinuod kung asami na himutang. Pursadong gikuha mi sa kong mama o sakay mi sa sakyanan nga pagkanaog pa namo sa among barangay sa akong nahinumduman kay nasugatan patawon namo ang akong amahan nga nagtungas sakay sa bisikleta padung sa amo. Hitsura nga luoy kayo nga huwag siya masayod kung unsay mahitabo niya. Wala nami magdugay sa balay sa akong mga apuhan. Nalamig gihapit dito na may mga gipangkuha. Ang kunon ko nga sa kabata sa akong pangunahuna na-amaze ko sa kanindot sa balay sa akong mga apuhan. Kalit lang nga napapas ang akong kamingaw sa akong amahan sa lingod na kong buot. Lami ang pagkaon ug uban pa. Mayo masad lang pagtagad nako. Siguro ang wa nila mauyuni ni Papa maulang siguro ang kapobre ni ini. Awan ninumduman kay nanakay mi og eroplano ug naabot mi sa Manila. Dito mi nagpuyo si Mama mga buwan kapin, uban sa akong lolo. Binantayan kayo mi. Wa pa say uso ang cellphone niya to. Akong lolo sige lagtan-aw siyang hawak kay motingog ang iyang pager. Kay businessman man ang akong lolo. Busy nga pagkatao. Ako makita base sa kung ninumduman lang nga si Mama magsigir siyang hilak niya to. Mga 23 siguro ang edad ni Mama niya itong panahon na. Hangtod saan nga nanakay na sa may uglaay na saan nga aeroplano. O aeroplano nga sunod na kong nasabtan o namatngunan og buot kay naanami sa Palermo, Italy. Wala ko'y nasabtan sa mga sinultian dito. Fast forward, taod na nga mapag-stay dito. Actually, wa ko masayod o giunsa ko pagka Italian citizen dito. Basta ako ng lolo ang nag-asikaso dito. Kamaon ako silang lingwahe o si Mama pod. 10 anyos na ko pero wag yapon ko makalimot sa pinulungan nga binisaya. Kay si Mama magbinisaya man siya nako permi. Siguro, mo na'y rason. Magbinisaya man sad ang ako mga apuhan kung mag-video call me. Oh, may noon no di ka preyatong ako nakita nga. Dito lang nakapuyog Manila nakalimot na sa iyahang pagka-Bisaya. Padayon sa itong storya. So kada to, wala ko'y hisgot sa akong amahan. Puro ba napapa sa akong nauna kung kinsa siya. Puro gani kong na-amnesia. Huwag say nindot isulti akong mga apuhan na ako about ni Papa. Puros negative. Mao nga nituon lang sa nila. Si Mama pod, same ra gihapon kay na brainwash man sila sa ako ang mga apuhan. Butang nga mao'y nakapatukmod ni Mama nga magminyo og Italiano diri sa Palermo, Italy. Siya si Jorge. Maayo pagkabutang, mo nga bilib kayo akong mga apuhan niya. Ug niari gyud siya sa Italy. Ug ako mga apuhan niari sila sa Italy para sa kasal nila ni Mama ug ni Jorge. Ang amon nibawaan ni Mama nga si Papa taod-taod na nga natanggong sa prisuhan. Kay kapila na daw ni sud gawa sa prisuhan tungod sa drugs. Ug wa man sa daw ni effort nga mangita namo. Mao nga mas sayo na lang namo ni Mama pag move forward sa mong life kauban ang akong stepfather. Pero storyar na. Pero sa storya di ay kabahin sa ako ang papa nga gikan sa iyang mga kadugo nga katudawang panahona nga gikuha mi sa akong apuhan. Mao ni ang version sa side sa akong papa. Puwerte ko nung hilak sa ko ang amahan ato. Pila ka gabi nga makita nila si Papa sa gawas nga maghilak, magsigi og tan-aw sa langit. Mutuo mo og sa dili kay pobre man taon ang akong Papa kay gibisikleta lang taon daw niya. Among probinsya padung sa syudad para pag-apas namo. Musulti lang ko Papa Jo nga gikan og si Bunga gibisikleta na niya. Kayawat na lang daw nga iyang kwarta magamit na mo pagpliti pabalik sa Sibunga. Samtang naminaw ko kay why undang ang pag-agas sa akong mga luha kay akong naununaan ang kakapoy di ay sa gibuhat sa akong amahan sa pagsikad niya sa iyang bisikleta sa kalayo nga lugar. Pag-abot pa daw sa akong amahan sa balay sa akong mga apuhan kay mingaw daw. May gani kay gigawa sa siya sa katabang nga niingon niya nga wa na mi didto kay gidala mi sa Manila. Why na mo si Papa?
Niuli siya nga huy-huy lang gyapon nga baga. Wa gyud siya nahimo pa. Saon kay pobre man. Dito gibisikleta na sa ni Papa pagbalik gikan sa Cebu padong sa Sibunga. Nabantayan lang sa muslingan nga nihugo si Papa. Di na gani ni siya mukaon maski giunsa og agdas mga ginikanan sa akong papa kay ni apas kini nga to sa amo kay naluoy sa akong amahan. Hangtod gani abot ang panahon nga musimang na ang sinultian ni Papa. Nadaot tungod kay way kaon-kaon. Mao nga gidala kini siya sa usa ka mental hospital para matambalan og may nalang gani kay naulian. Pero mao gihapon matulala si Papa nga magsigi og sampit sa akong pangahan. Nilabay ang pila ka tuig. Medyo nadawat na ni Papa ang panghitabo og nakakaplag kini og lain nga minahal sa iyang kinabuhi. Pero wa daw undang si Papa nga mangitag pamaagi para lang makakita nako og balik. Wa na lang kang mama kay nakabalita naman siya nga nagminyo na daw si mama og lain og dawat na niya kay naa naman siya nagpangga niya. Wa na sa namuyo ang akong apuhan sa kanhi balay nila kay didto na sila puyo sa Manila. Katong balay nga among giistaran ni mama sa wala pa mi mularga padong sa Italy. Kini mga istorya nga akong nadungog kay bali sa tanang istorya sa akong mga apuhan diri kanako dihang gamay pa ko. Ang ilang gingon nga sud gawa sa prisuhan kay ang tinuod di ay sud gawa sa ospital si Papa. Resulta siyang kaguol niya tong panahon nga nataptan pagani kini og sakit nga TB. Ako mga apuhan, duha ra sila kabuok nga nagsulti nako nga ing-ana ang akong papa. Pero karon ubay-ubay na gyud sa kadugo og mga higalan ni Papa ang nisulti nako sa tinuod nga panghitabo og labaw na akong tuhuan ang akong igsuon nga si Berlin. Tungod sa social media, lately lang naila-ila nako si Berlin. At first, wa na ko siya reply. Wa ko reply dayon kay naka-message request raman siya. Kay naka-private man ang akong account. Wa ko'y panahon nga mo check sa ubang pa mga messages, especially gamay ra ang akong circle of friends. Diri ra ug wa gani diha sa Pilipinas. Ako rang mga apuhan kung sa Pilipinas ang hisgutan, Papa Joe. Di pa time nga magsaulog ang akong lulo sa iyahang ika-75 nga adlaw nga natawhan. Ug birthday wish niya nga mauli mi sa akong mama kay basin og katapusan na niyang birthday. Only daughter ra si mama niadto. And sad to say, only daughter sa ko ni mama kay wa man sila tagay og anak ni Papa Jorge. Early February niabot mi sa Manila ug pag day after mauna na ang birthday sa akong lolo. Wa ko naanad sa klima sa Pilipinas kay 5 years old ko ni Bia og 27 years old na ko karon. Mao nga gisuwayan nako og check ang ako ang Facebook, giyukab nako kong Messenger, hangtod nga nitry kog open sa ako ang message request. Ug dito nakita nako ang thumbnail sa batang babae nga similar kay face nako. Mao nga akong giyukab ang messages og dito 3 years old pa siya dihang ga-message nako. Pero ang ihara daw to nga mama ang nag-type. Nasya ko sa pag-backread nako nga gaati siya nako. Ako din giyukab ang profile pic niya og nakita nako ang family picture nga nay pamilyar nga hitsura sa usa ka lalaki. Ug kung wa ko masayop, siya nga akong amahan. Daghan pa kay siya og chat nako nga nagpaila nga siya daw ang akong manghod ug nag-inusarang anak sad ni Papa sa iyang asawa. At first, wa ko ganay siyang chat. Para nako, so what? Basin mangay ra nagtabang nako. Pero amot ba nga murag nadani ko sa iyang messages, nagkadugay nga nagkabag-o ang tuig sa chat box. 7 pa manggod siya sa una diyang ni chat siya nako. O 3 years ago dito pasabot to primero na guys. So 7 years old pa siya diyang ni chat siya nako. Hangtod nga nasabtan nako nga gipangita
ko di ay ni Papa. Matod pa niya. Hangtod nga niabot og December ang katapusang chat nga nag-message nako nga nasakit si Papa og ako ang gipangita. Human na to, wala na laing mensahe. Eager ko nga gikulbaan mo nga naka-decide ko nga tawagan nako og suway. Og dito ako nahibaw-an nga bag-uhay pa lang di ay nga nitaliwan ang ako ang amahan. Namatay gyud ang papa sa mga komplikasyon sa iyang mga sakit. Ambot ba nga sa inisyal na mo panagsulti sa akong manghod kalit nga napapas ang akong bati nga istorya nga nadungog gikan sa akong mga apuhan kabahin sa akong amahan. Naka-decide din ko nga mularga og Cebu, and for the first time nahibalik ko sa yuta nga akong natawhan. Gisugat ko sa akong manghod og sa iyahang mama. Ako na dasang gipadadaan og kwarta para makaabang sila og sakyanan. Grabe ang luksong dugo nga akong gibati sa akong manghod kay murag nakita nako niya nga akong kagalingon kung napasiguro ko sa kiliran sa akong amahan ug unsa ko kalab di ay niya. Papa Joe kining tanan nga pagsuwat nako nabuhat ko kini tungod sa mga detalye nga ako nadawat nga wa nako nadunggi before ug gi-judge pa nako ang akong amahan. Nakuha ko ning detalye sa among panagtapok sa probinsya diri o diha sa Cebu nga. Sa wa pa ko mo balik sa Italy. Grabe ang kainit sa ilang pagdawat nako. Sagol kalipay o kaguol samtang nakigtabi ko nila. Atol sa selebrasyon sa ika-40 Dias sukad pagkamatay sa ako ang amahan. Paminaw nako nara siya nitong panahon na nga malipayon nga nagsudong nako. Kauban ang mga tao nga nagmahal niya ug nituo kaniya. Nisaad ko sa kumangod nga tabangan ako siya sa iyahang pagtungha ug ang iyang mama sa ilang panginabuhi isip hulip sa ako ang amahan. Sa limbahin, agi og respetar sa mga tiguang nako mga apuhan, wa na lang nako i-bring up nila ang istorya kabahin sa akong amahan ug sa kamatuoran nga akong nahibaw-an. Nasayod ko nga guilty sila. Pero ginikanan sa sila nga gusto lang sa siguro nila nga dunay maayong kaugmaon ang ilang anak. Ug mapasalamaton lang gyapon ko kay natanggap-tangaman sad nako ang kaharuhay sa akong pagpuyo karon. Pero mo nagingon nga there's always a price to pay. Si mama, kabaw ko nga guilty sad siya kay wa niya gi-fight ang iyang gugma ngadto kang papa. Ang nangagi na. Padayon lang gyapon ta. Karon, balik na ko sa Italy. Wa pa ko maminyo sa edad nga 27. Kung mahibong mo, ngano nagbinisaya ko? Tungod kay love nako ang Pilipinas. Ug padayon namo nga gigamit sa akong mama o sa akong pamilya diha inig-chat namo. Actually, Papa Joe, wa pa ko maminyo. Pero doon na ako ika-live-in. Muna nga minyo na lang sa akong term niya tong una na akong gisaysay ang akong istorya. Dili day lalim nga magsuwat og istorya, Papa Joe, labi na og taas kaayo. Naglibog ko, may gani kay nagpatabang ko ni Berlin sa pag-construct sa akong istorya nga binisaya. Daghang salamat sa paghatag nimo og time sa akong suwat, Papa Joe, og hinaut pa nga nagustuhan ninyo ang akong kaagi. Kini mo magtatampo, Esther. Daghang salamat, Esther, sa imong istorya nga I'm sure daghan ang makarelate. Mas maayo gina nga maminaw ta sa two side sa storya sa katao. Kay usahay di na tumalikayan nga ma-brainwash ta labi na og di ta makadungog sa side sa pikas bahin. Sakto ang imong gingon nga way mga ginikanan nga gusto nga mahitumpawak ang ilang mga anak sa kalisod. Di na tumalikayan nga kung unsa na to kapangga ang ato ang mga anak, mangita sa gyuta og tao nga makahatag og maayo nga kinabuhi. Seguridad ngadto nila. Kay di man nato mahibaw-an kung napapatan ning kalibutan na para maoy mopatagamtam ana sa to ang mga anak. But again, siguro doon nagyoy mga sitwasyon nga
nag-ingon nga di gyud sila para sa usag-usa. Mo nag-ingon nga sa kanta pa nga, they have the right love at the wrong time. Si Papa nimo sa iyang bahin, kung naninguha pa sad siguro sad siya o wa siya mo sakay dayon sa bulog sa gugma o di pa dayon ba siya sa pagtungha, doon na may mga pamaagi nga di na kinahanglan kayo nga mo gasto kag dako kay na may mga kurso nga vocational para lang gid-prove sa mga ginikanan nga naninguha mo sa katao basin pa niya itong panahon na nausab sad. But again, sa imong gisulti, ang nangagi na di na gyud nato na siya mabalik. Usa na sa mga butang nga mo abot sa itong kinabuhi nga makaana rata inig katapusan nga usa dito siya sa pamaagi nga tagaan ta og leksyon para makat-unta kung unsa gyud ang dagan sa kinabuhi. I don't think siguro kung sakto basad nga guilty ang imong mga apuhan. Siguro guilty sila sa ilahang pagpamakak o pagpandaot sa imuhang amahan. Pero again, isip mga ginikanan, ila sa itong katungod. Sa side sa imong papa, makaingon ta nga luoy sad kayo. Dili sad lalim tinuod. Kung mataw ta nga kabus ning kalibutan na kay usahay murag wa na tay lugar nga mohalubilo sa ubang mga tao tungod sa tuong kahimtang. Ba't mo nagingon nga nagtuyok man ang kalibutan, maninguha lang ta. Mo nagingon nga maski way kontra, laban lang. So daghang salamat again sa inyohang pagpaminaw o pagtanaw sa tuang YouTube channel o hinaut pa nga mo subscribe na mo diha para maabot na ta sa tuang kuan maka silver kuata play button. O, di ba? So, nagkasalamat. Kiniusap ang inyong ubos ng alagad, Papa Joe. Mga istorya sa kinabuhi sa atong mga kaiksuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma diri lang sa Dear Papa Joe Stories.